Mga kaigsunan ko ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Maayong hapon sa Father. Karon aniya kita sa ikawalo nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Miadtong milabay nga Domingo, nakadungog kita sa pagtulunan ni Jesus nga nagaingon, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Ug dugang pa ni Jesus, niingon siya, pag maduluyon kamo sama usab nga ang inyong amahan maduluyon. Ug ayaw kamo paghukom ug dili kamo hukuman. Mga igsuon, naghisgot ko niining maong mga pagtulunan ni atong milabay nga Domingo tungod kay ang ebanghelyo nga atong nadungog nining ikawalo nga Domingo sa ordinaryong panahon, sumpay ni siya sa ebanghelyo ni atong milabay nga Domingo. Ang pagpahinumdom kanato nga si Jesus nagpadayon sa pagtudlo nining maong pagtulunan. Ayaw kamo paghukom, pagmaluluyon kamo, higugmaa ang inyong kaaway. Tanawa ra no dinhi sa bahin sa atong ebanghelyo karon nga nag-ingon ngano nga makakita ka man sa kuling diha sa mata sa imong igsuon. Dili man gani ka makakita sa truso nga naa sa imong mata, maot ka na. So kining maong linya natudlo kini kanato nga ayaw dayon o husga o ayaw dayon og hukom sa mga butang nga makita nato diha sa ato ang isig kaingon. Hinuon, una sa tanan, we have to examine ourselves. No? Kinahanglan nga tan-awon sa nato ang ato ang kaugalingon. Una ta mubadlo sa ato ang isig katawo. Bitaw sa laing bahin sa ebanghelyo ang Ginoo gani nag-ingon kung kinsa kadtong putlik mao'y una mulabay og bato. Pero walay nilabay og bato, ang lakaw sila tanan. So pagpahinumdom kini kanato mga igsuon nga dili dayon nato hukman ang ato ang isig katawo. Gani dinhi sa unang pagbasa sa basahon ni Sirach mao gihapon ang pagtulunan nga nag-ingon no, sa katapusan dinhi. Ayaw gayud dayga bisan kinsang tawo sa dili pa nimo hinunggan nga siya mosulti. Mao kana ang matuod nga pruweba. Ayaw dayon pagdayeg sa tawo externally. Na ang element sa pag-istorya sa taong hingtungdan kung ikaw maminaw sa ka kay mao kini ang pruweba. Mga igsuon, very relevant kaayo ni alang kanatong tanan kining maong mga mensahe labi na kining pagtulunan ni Jesus nga ayaw paghukom. Kay sagad nato no, dali kay ta makakita sa mga mali sa mga tao sa atong palibot. Ug dili na hinuon nato makit-an ang ato ang kaugalingon nga mga sayo. So mga igsuon, gitudloan kita sa atong Ginoo nga magmaluluyon kita. Hinuon iampok nato sila. Magmaluluyon kita kanila. Dili dayon kita muhusga sa mga tao nga nakapasakit kanato labi na sa mga mali nga nila nga mga binuhatan. No tan-awa ra kay kung ang mali nila nga binuhatan ang sayo ato ang husgahan dayon sila mura bagit taga wala nato sila hatagi sa panahon nga magbago sila sa mali nila nga binuhatan. Pero kung ato silang iampo, na sila'y kanang bitaw katabang diha sa pagpanikap nila sa pagbago sa mali nga mga binuhatan. So mga igsuon, no, hagin kini alang kanatong tanan labi na sa kalibutan nato karon nga nagkausab-usab. Kalibutan nato nga daghan kayong problema, pandemya, gira na pud, uban pa nga mga problema. Dili ta magtanong o kasuko o dili ta mohusga sa mga tao nga nagpasiugda niini hinuon ato silang iampo. Nga unta,
Sama ka nato nga naningkamot sa pagsunod sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo, sila unta mahikuban lakit sa atong katilingban nga mosunod pud sila sa mga pagtulunan nga Kristohanon. So mga igsoon, atong iampo no labinan ini Santos nga misa ang Ukraine. Kira dito, ingon man ang mga tao nga involved niini o ingon man usab nga maangko nato ang kalinaw sa ato ang pagsatag sa kagalingon, kalinaw sa pamilya, kalinaw sa nagkadaiyang katilingban, kalinaw sa tibuok kalibutan. Dili lang ta mohusga kung ato nga silang iampo ban sa panaba sa atong Ginoo. Naot pa ula. Palihog sa pagtindog, ato ang ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga kagagamo sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang butong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, sa kinaya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa akong kaluwasan, ikanaw siya gikan sa langit. Sa dalam sa Espiritu Santo, nahimo siya may lawas gikan ni Maria nga ulay nga himig tawo. Tungod kanato ilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay og ilubo. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nakalingkod sa tusahan. Ubalik siya mahimayaon ang paghukom sa mga buhi sa mga minatay, iyang hinarian walay katapusan. Nagatuo Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan sa anak, dungan sa amahan sa anak, isimba siya o himaya, bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagala kami sa usa ka bunyag ala sa pasayloan sa mga saka. Nagababot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Uban sa kinasingkasing nga pagtuo ato karong ihalad ang atong mga pag-ampo ngadto sa atong langitong amahan. Sa matag pangamuyo, kita matubag Ginoo sa kaluoy dungga kami. O sa kaluoy,